and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong ikaw pa? Sir Jeff. Jeff, ma'am. Ay lang pag-share na ko. Sagpitan ko sa kungan. Purma na kayo ng share, oy. Kaya ngayon naman yun sab nga ihatag na ko diha nimong akong pagtahod. Pero mas ikalipay na ko, ma'am. Kung imo lang yung kung... amot ko pasabot, imo lang litukon akong pangan. Kung mauna, kuha asad ng ma'am. Okay na, patas. Pero mahog bangkod nga ako'y tahod kung ibundak na ko ang imungan. Pero aron mawag tang ang kabakikaw. Ati dali na lang. Huwag yung problema. So, kasi nabot na tayo, napita. Karon, atong balik ka ng akong gi-offer para ni Amaya. Kung unsay makalipay ni Amaya, Jeff, ako na lang nang ihatag niya kaysa mawa na sabon niya ning anaka. Imong dawaton ang offer ni Jeff, ma? Ganahan mo ka. Ma, buang kay ang tao nga dili mo dawat kun offeran siya kaayuhan mauy. Tagsaon na kay mahitabo na nga dunay laing taong magpakabana og hatag ni ining maong kagayunan. Imagine ma, paeskulahon ko hangtod sa pagkahuman, unya atong balibaran. Ngano man? Mauna. Oh, sige. Ayaw na ka naghimo ang problema. Kung nagtuo ka gyud nga mo na hustong buhaton, wa na ko ikasulti. Ikaw na mo'y magbuot, Amaya. Onta naman ta, Ani. Dugangan na tong atong giinom aron dili ta makwangan. Kay wala man iso di butilya sa red wine ning akong gigunitan. Ayaw na lang. Ayaw na lang. Pilaragay pa init sa dunggan. Dugangan lang good. O sa kabatilya raman pitaw nga tong ipuno. Enjoy sa pitaw kag inom dili pa. Sige. Kay sige ham sige ni magtunol. Anya, anugon magdili na ko imnon kay lami man. See? So, dili ato puton ang kanindot nga atong gipati. Og kauhaw pa ining red wine. Wait, kay mag-uha ko. Uy! Matumba ka! Jutay hodlat sa barang makugang ka. Kaya ramang good ni, don't worry. Yawan tani mo. Tigalig matumbak ka. Ya, aparok pang imong Ako lang kuha sa red wine din. Ngayon na, ako lalaki. Kaya na ni. Uy! Oops! Natumba dyan ta. Uy. Sorry. Na-outbalance ko. Sorry ha. Sorry yun. Na-outbalance ko. Kikidiyat. Dali. Gunit na ako. Aron ka makabangon. Jared, Hey. kiss me. Aisa. Jared. Aisa. Oh. I love you. Aisa. Ang saling akong gihimo. Sabihin ko na bahay ka. Oh. Kay karon tayo na. Ingon di ka makalimti. Kay isaad ako ni Wa kay tulupakon. Magpalayo ko aron. No. Tao kong tinuod. Usa ka Kristiyano. Dili ko luog. Aron dili ako tubagon ang saha nga akong nahimo. Andam kong manubag sa akong kibuhan. Halim lang kung saan ito kadaga. Hoy,
Ayagyog padungga si Jared anang imong gisulti ron. Kay masuko pa itong anlanong ingon ana. Unsa? Ya pagitago ang tinuod niyang pagkasiya, nga klaro man kayo nga kuan siya. Klaro pa sa sila sa adlaw. Ay, pasad din na lang, God. Ato lang siyang respetaan. Sa bagay. Wam sa binuon ta makadungog nga, napakabuang siya glaki. Di ba? Nya kung mamisti si Jared. Unya, di ba kadungog nga masulti. Daghan man gila magtuo nga tinuod gi siya nga laki, di ba? Nya unsa man, wa pa ti plano nga pauli. Unang higayon nga nalangay to. Unsan no? Si Jared. Hello, Nak. Hay naman ka. Diya sa ilang Aisa. Nanawag ko rin mo kay mananghid nga dili una ko makapauli diya, ma ha? Ugma na lang. Ugma na lang ko sa sayo sa buntag kay magpatabang si Aisa ining iyang salon. Kay nagplano siya nga mag-launch aning sunod semana ning iyang salon. Ayog kasuko, ma ha? Please. Nak, kung moingon ka nga safety ka ra gyud diha sa ila, unsa may rason aron masuko ko? Dili na ko gusto nga mahimong kontrabida sa inyong mga lakaw. Kay nahibaw na mug unsay husto ug kun unsay dili. Thank you sa pagsabot, ma. Love you. Hay man si Aisa. Di alman, makiksulti ka? Pwede naman ka. Hello, Mommy? Ako sa human si Jared, ha? Ako ra yung isalig nimong akong anak Aisa, ha? Ako lang hangyo day, papaulias siya sa'yo. Aron makatuog pa na. Mo duty para ba in taon na ini kagabi eh. Yes, Mommy. Don't worry. Silo ako, Lord. Uwa day na ako isulti ni mama ang tinuod nga rason. Kung ganong dili ti ka angay biyaan. Okay naman, good. No! Ha? O sa palibuhato ni mo, dili pa lang dugay nga gisulti ni mo nga kanang imo bang mga kasakit kay wa sa imong kiliran ang imong parents. Unya, nakasaha pagid ko. Angay ba day takang biyaan aron masudlag ba ko kang ng imong o? Dili ko gustong kasugat og mas bugat pa nga problema. Tungod sa nga akong nabuhat. Maong dinhi ko uban nimo. Strumming my pain with his finger. Say... Hello? Dagon sa ka? Importante ba nimo kung unsa akong gibuhat? Nagkanta ko. Saman, okay na ka? Nagkanta-kanta lang? So happy tingali. Kung happy ko, unsa man, mahappy basad ka? Depende sa rason kung anong happy karong higayon na. Anong murag kontento man kaya ng tono simsyonal dihan? Tuwag ka gidawat na ni Mama ang offer ni Jeff nga paeskulahon ko. Unsa? Ingon anak, kadali nga mausab ang hukom ni Ate Dalia? Hello? Naunsa ka diha? Roy? Hoy! Ay, ikaw ba kung mubiya ka pananghid sad oy? Aron dili ko maingog buang diri nakigsulti bisag wa nay taong pikas linya. Napa ko'y mayong pamatasan oy. Aw maayo. Nagasiguro ka nga angayan gyud imong dawaton ang offer ni Jeff, Amaya? Ay, mao. Ikaw ba? Mamangani milayas ko sa dihang gipalibaran ni Mama si Jeff sa unang higayon nga mitanyag siyag panabang. Dako gid kag pagsalig ni Jeff? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!